Mga kaigsoon ng kumpulanon, para mapugngan nato ang pagtakot sa COVID-19, likayan nato ang pagtambong sa mga tapok-tapok o mga gawi pareha sa paglamano, paggakos, pag-amin o pagbeso-beso. Avoid physical contact. Ug motistansya ta sa atong mga kauban. Magpabuwat sa adlaw ug mag-exercise sa atong palibot pareho sa pagsumba, stretching ug stationary exercises. Likayan ang physical contact sports pareha sa basketball, football, volleyball ug uban pa. Kaon sa utan og prutas. Inom og tubig balig 8 ngadto sa 10 ka baso kada adlaw. Mag-vitamin C ug usa ka kutsarita na pure virgin coconut oil kada adlaw. Kini ang inyong sulugoon sa kanunay RTAP, nagaingon ang COVID-19 malikayan basta magtinabangay kitang tanan.